Ang number 1 nga tema karon sa atong pagbasa ug sa atong ebanghelyo mao ang pagtuo. Naa ba mo'y pagtuo? Sure mo? Unsa may inyong gituhuan? Nga di mo ma-COVID? Unsa may inyong gituhuan karon? Nga di mo mamatay? Nga di mo masakit? Nga dili mapakyas ang imong mga pangandoy? Mo na inyong gituhuan? Nga siguro na gid ni kay buotan akong bana, di gini mga bit, tuo mo ana. Nga siguro gid ni nga mulampos din akong anak kay bright kaayo, buotan pa gyud, tuo mo ana. Unsa may inyong gituhuan? So depende sa levels pagtuo. Pero ang pagtuo in general makahatag yun og kalinaw. Kana bang kalinaw sa atong panguna? Basta mo tuo gani ka. Ya unsa man ning pagtuo matud pa sa atong unang pagbasa, mao ni siya ang pagsalig sa mga butang nga atong gilauman og wala nato makita. Musalig ta ba sa mga butang nga atong gilauman og wa nato makita? Ranang imong bana tuas abroad o imong asawa tuas abroad nya milaom ka nga siya'y makaluwas sa inyong kalisod. Marelax ka kay tuon naman siya sa abroad pero wa nimo siya makita. Kuha ninyo? Nya kay wa man mo padag allotment ang imong bana tulo na kabuan. Unsa may sunod nimong bation? Mura na kag mabalaka. Kay ngano man wa man matuman ang imong gisaligan, ang imong gilauman. Musugod na sag us-us ang imong pagtuo niya, mapulihan na og kabalaka og pagkaratol. So daghan man tag sources sa pagtuo nga makaparelax nato. Pero duha lay akong i-categorize. Kung ang atong pagtuo nakasentro gani sa tao, patay ka diha. Kung ang imong pagtuo nakasentro ganis Ginoo, congratulations. Ana. At tanawa diri sa atong ebanghelyo. Si Jesus ang iyang pagtuo tuas amahan. Naka-anchor sa iyang amahan. Ang mga apostoles kay nakakita man sila nga si Kristo ga sige gihimog milagro, ang ilang pagtuo naa ni Kristo. Unya ang ilang pagtuo ni Kristo nga tao. Tao nga milagroso, tao nga magikiro, tao nga talagsaon. Maotong pagkusog nagmaayos bawod, pagkusog og maayos bawod. Wa man gyud mulurang nya si Kristo natuog raman. Sila patay ta ni. Wa ba kani mamatay ning tawhana? Amo to ilang giyugyog, ilang gipukaw pagmata na. Gipahunong ni Kristo ang hangin ug ang balod. Tanawag unsa ilang comment? Tanawa ha? Apa tanawa naman paminawa. Paminawa unsa ilang comment? Kinsa man kining tawhana? Nawa? Kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang balod mutuman man kaniya. So ang tan-aw gid nila ni Kristo tao. Kamo unsa may tan-aw niyong Kristo? Ginoo o tao? Kaning nagbitay sa cross. Asa na tao na siya o Ginoo? Nausab na sang tubag. Sa ato pa, kung tao inyong tanawan na, may ngon juga, di ko palansang sa cross. Iya sana. Kanya-kanya manggutagod, tao ragutang. Kanya-kanya tagpaningkamot. Magpalansang ka, di, bahala ka diya. Pero mitanaw ka na nga Ginoo na, malipay kay kang ilansang sa cross. Bika mo, malipay mo nga ilansang mo sa cross. Ha? Ito ba? Oh, tanawan, di madapa din. Ako malipay kong ilansang sa cross. Suluha oroy. Nga naman, tungod lagi kay wa lagi ta mo tuo nga Ginoo na. Parihara gud na anang artista god. Artista
idol kay nimong artista, nya nituo jud ka, salig jud ka niya. Bisag kung sa isultis artista nimo, imo gid ang sundon. Kiskisi imong kilay. Kiskis ka, way po panagana. Sundon gito nimong iyang badlis kilay, ana. Ningon siya, nusnusin ang imong naong og paputi. Tanawa ko, di ba? Puti na kay kog naong. Sa una, lagom kog naong. Anus-nus ka, kay idol man nimo siya. Misalig man kaniya. Yang nisalig tas Ginoo, yung Ginoo, ninhimong ko agi, nagpalansang man ko sa cross, palansang sad mo sa cross kuyog nako. O depende pagto. Si San Pedro nagpalansang sa cross. Sila si Lorenzo Ruiz, wa gilansang pero nagpa-torture, nagpa-martir. Nga naman, nalipay man sila nga muagi sila sa kamatayon sa martyrdom. Kay mao may giagian sa ilang gituhuan. Nituo sila nga kining martyrdom kay giagian man ning Kristo, amo sa ning agian. Sa unang pagbasa, si Abraham, matod pa sa atong unang pagbasa, sulat sa mga Hebreo, layo pa kay siya sa kamatuoran nga makakita siya Ginoo. Layo, distansya kayo ang Ginoo para niya. Hasta ang nagsunod ni Abraham, si Isaac, si Jacob. Pero si Abraham mo'y gi-highlight og maayo kay 40 pa ginyang layo siguro mga 6,000 years pa una pa ning sod si Kristo. Layo pagyud kayo sa Abraham. Pero ang iyang pagtuo duol kay Ginoo niya. Gibiyaan gud niya iyang nasod matod pa sa unang pagbasa. Bisag tiguang na kay siya, tiguang na kay iyang asawa, mipadayon siya sa pagtuo og sayod siya nga matuman gini nga makaanak ra gining akong asawa bisag 90 na edad ani. Ano ba? Wa gid mausab kay gisaaran man siya sa Ginoo nga manganak. Gibiyaan niya iyang nasod. Sa dihang nanganak na ang iyang asawa sa tiguwa nga panuigon, milagro kay pagkaanaka. Nanganak sila ni Isaac. Nya ang iyang edad atong panahon na pagkatao ni Isaac, 100 years old na siya. Pag-abot ni Isaac og mga 12 anyos, giingnan siya sa Ginoo, ihawa ang imong anak. Ihalad nga rin ako. Iyang gituman, matod pas unang pagbasa. Nga naman, kay mituo man si Abraham, nga bisag ihawon pa nina ko akong anak, tungod kay sugo niya, siya rasay mubanhaw ni ini. Diba? Igo kay Kristo, giihaw si Kristo, pero nisugot rasad si Maria, ang mahal nga birhen. Nga naman, mituo man siya, nga sugo man is amahan, pagbuot man is amahan, banhawon ra pod niya akong anak, wa gyud siya mabalaka. Nya kita gong tao maigsuon, kuwang kaita sa gitawag og kaning kasiguruan. Usahay intentional, usahay sad unintentional. Kana bang dili nimo masatisfy kamong mga asawa, di ba? Dili ninyo masatisfy inyong bana. Usahay intentional, usahay unintentional. Kamo sang mga bana, di sa ninyo malipay ang inyong asawa, usahay intentional, usahay unintentional. Ako sang pare, di sa nako malipay ang akong mga parishioners, kamo usahay intentional, usahay unintentional. Ingon ana ta ka kuwang mo tong naratol ko. Pero ang pagtuo gyud og tuatas Ginoo, relax kay ta. Nyag aritas tao mo tuo, magkaratol-ratol ta. Susugod karon kamong mga asawa ay namugtuo anang gisultis inyong mga bana. Ay nagin mo tuo ana. Kay musalig gani ka na maratol gyud ka. Kamong mga bana ay nagidmog tuoan ang gisultis inyong asawa. Kamong mga ginikanan ayaw nagidmog tuoan ang gisultis inyong mga anak. Kamo sa mga anak ay kay mo patuyang og tuoan ang gisultis inyong ginikanan. Ako sad nga pare, di ko patuyag tuoan ang inyong gisulti. Kay usahay ra ba inyo lang kung buko-bukuhon dias atubangan, may kay mong daig-daig nako ninduta nimo pa din, duta igabot sluyo. Ni mala pariya. So, tuo kana. Muna ay nalagtuo na ang gisultis mga tao. Asa man ta mo tuo? Didtos Ginoo. Didtos Ginoo tuo aron ikaw asawa magpabilin kang faithful sa imong bana bisan pagdili na siya faithful diha nimo. Kay tuwa man kanituos Ginoo nga nag-ingon, asawa sunda sa tanang higayon ang gustos imong bana, bahala nagpatyon ka. Oh.
Ikaw ba na ayaw tuo des imong asawa, tuos Ginoo nga nag-ingon nimo, higugmaan ang imong asawa og pagpakamatay para niya, sama nga ako nagpakamatay sa akong simbahan, aron bisag manglaki pa ng imong asawa, bisag din ana pahikap nimo magpunay nila nagwakli, andam kang mahimong faithful nga bana para anang buangon mong asawa. Ana kamong mga ginikanan ay mugtuos inyong mga anak, pasalig-saligan mo, ulo-uluhan ra mo anak, pero tuo nga ang inyong anak inyo ginang higugmaon samas inyong paghigugma nga gasa nas Ginoo kaninyo. Bisan pag unsa pay naong anak binuhatan anak, higugmaa, ayaw kusia, ayaw balikasa, ayaw kasabi, kay gasa nas Ginoo nimo, kay dituo man kas Ginoo nga gasa gid na. Di ba? Mamagwa mo mutuo kayo. Sige, manindog na ta.